Oh, nakapasod ako sa SM. Sao na lang. King bata in town, ay kanami ito namang limos bitaw sa daan niya. Dato nila ilang anak, ilang kuguso niya. Imagine, piting abuga sa daan, kuyaw pas disgrasya niya. Instead muhatag ka og kwarta, mas maayo muhatag lang ka og pagkaon. Luoy gyud kayo ang kaning bata nito. And then ang inahan, pwede pa man to siya makatrabaho kay murag himsog pa man kay gawas. Nato sa intersection bitaw diri sa Ayala going to Panagdait, nya makabantay ka diha, naay ka nang murag tiguwang bitaw na mga limos ug nasi uban na mga inahan bitaw na magdalag bata. Luoy kayo bitaw, luoy, pero di jud ko mohatag og kwarta, hatag nung ko makaon. So go na nakagamay ang dan, nakadaghan og sakyanan ug napagi kaayo sa daan. Ang samot ug kagamay gyud. So dili pa gani peak hours, unsa na kanig moabot ning alas 5, alas 6. Sam ni mahuman ning taon ning sige kaayo sa daan eh. So sugo na sad nakaplago dugay. Taga na sa background no. Dide ka kita. Napay mga driver na way mga disiplina, masking stop, mo go. Ay nako, so sa online traffic diri Cebu. So anyways guys, sa ani na ginitingali ang traffic sa Cebu, mura nag Manila, ngit-ngit man kay akong background is butangan ko natog suga, basig mo gwapo pa day ko. Adila na ko utang suga kay wa na koy baterya. Ano enta pilit na tos bintana kay naay maing lighting sa or ngabli patag bintana kasi to ara. Ay nako, nagyo ko kasabot as ng SM mangitag parking, piting trafika, either mo park ka sa taas or diri ka sa bus, why mapili puros traffic. Sobra na yung sakyanan diri sa Cebu no. Tanawar ko guys, tanawar. Kita mo? So, asan lang taan eh, hindi ta pagparkinganan. Why? Di mapili. Nagpasahero para taxi. Unang ko sabot traffic kayo nyo, way taxi. Asa naman yung mga taxi de? Place park facing the wall. Sakto bitaw na. See? Ano sakto. Resa na nila see? Kani siya see? So, naabot na ko sa SM. Ay, lakaw na po ko. Samsung Galaxy Note 7, the smartphone that thinks big. Yeah.
Big bang. But the Note 7 batteries are definitely not being punctured internally, since there is nothing to poke them on the inside, as you can see from my teardown video. Oh, pagawin na ito dili. Hindi na ito